The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. That is in John chapter 8, verse 12. Jeremiah 29:11. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we continue our Bible study, niining adlaw, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong mga kalag pinagi sa paghingalan, pagkumpisal niining na kita'y gipanghambin nga mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa atong tumanon ang mando sa Dios diha sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhat ka na ikaw mapunan sa Espiritu Santo o mabatunan nimo ang pagkikambitay sa Dios o handam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo nga dili pa magtotoo, ang imong buhaton mao ang dili ang pagkupisal, kundi ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Kaya ang mga buhat 16:31 nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, busa magampo ta sa hilom. Let us pray. Father, we are grateful to you for the privilege of assembly worship, and hence having the privilege of having fellowship with you and your word, which lives and remains forever. Nga pasalamat kami kanimo, O Dios, nga imong pulong is forever a lamp unto our feet and a light unto our path, because the entrance of your word giveth life, it giveth understanding to the simple. And therefore, as we approach thee in the study of your word today, we ask that you will open our hearts to the truth, that we may fulfill the objective of growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. For we ask it in his name. Amen. Well, we are here today. Niano sa kita. We are alert.
with a clear mind, a skill, sana katong pangisip, we are still breathing, ipabuhi pa kita, tungod lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini, we don't deserve, we don't earn it, nor work for it, kay kini grasya man. Atong ipadayon ang atong paghisgot bahin sa doktrina sa mga panalangin, the Doctrine of Blessings. Una sa tanan, ang bagong tugon, the New Testament, nagahisgot nga ang matag usa kanato magadawat sa iyang ganti, reward. Gantihan kita. Ganti kana nga pinasigad sa giyon sa nato ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. And remember, by the way, dili kini pinasikad sa imong mga mayong binuhatan nga imong gipaning kamutan sa pagbuhat, dili kana mahimong maoy hatagan og ganti sa Dios. Kay unsa may hatagaganti sa Dios, ang hatagaganti sa Dios mao kadtong imong nabuhat tungod kay imong gigamit ang iyahang mga sangkap. Di man mahimong mubuhat ka tungod kay imong gisaligan imuhang kaugalingon. Dili na mo resulta ngadto sa Dios. Ang mo resulta ra ngadto sa Dios mao ang imong pagbuhat pinagis mga sangkap nga iyang gihatag diha kanimo. Mao na giingon tag human good o divine good. Og ato pag yung hisgutan kining dugang later on. Now, kining maong mga panalangin nga ato karong hisgutan were irrevocable as of eternity past. Ang sabuti pa sa irrevocable, kini nakahulugan og dili na mabakwi. Diha sa atong hisgutan nga mga bersikulo sa miaging higayon, ang panalangin nga giandam na sa Dios di na mabakwi, imuha ra gyud na. Mao ni gitawag nato og escrow. Ang spelling sa escrow, E-S-C-R-O-W. Now, tingali mangutana ka kunya big ug di na nako madawat ang maong panalangin nga giandaman unta na para nako, unsaon naman lang na. Unsaon naman lang to. Unsa may mahitabuan to. Well, paminaw pa kayo. If they are not conveyed, then they are going to remain on deposit forever in the heavenly hall of records. Kay dito God's langit, gihulagway ni nga naay dako kayong budiga nga atong makita unya dito, inig-abot na nato dito. Although, di good na mo itinuod gyud, pero ato lang kung giingon ang naghulagway aron masabtan nato. Dunay dako kayong budigas langit. Tuwa didto ang tanan nga mga panalangin nga wa madawat. Ug angay kitang tanang mga magtotoo musuroy unya ta didto aron pagtan-aw, pagpangita tong dapit nga tuang imungan. Unya liag unsa man ng mga panalangin nga wa nimo madawat nga unta madawat nimo kung natuman pa nimo ang kondisyon sa escrow. Kaya makaingon gyud ka pastilan sayang pagkasayang gyud. Tuara gyud tong akong gipangita sa didto pa ko sa kalibutan, pero wa na ko madawat ngano nga naapikihan sa pagtuman sa kondisyon sa escrow. Mao na. Now, di naman to mabakwi. Nganong bawion pamanto sa Dios, iasa man pud na sa Dios. Nga iya naman tong giandam para nimo. So, it becomes a permanent record of what you have not received. Wa nimo madawat sa imuhang kinabuhi, ingon nga magtotoo. Now, ang pamaagi sa Dios sa iyang
pagpahiluna sa iyang plano alang sa tanang tao dinhi sa kalibutan karon. O kinahanglan nga kitang tanang mga tao makaamgo nga dunay tuyo nganong niya ta dinhi. Dunay tuyo nganong gipakatao kita ning kinabuhia, ug dunay tuyo nganong mawa man pud ta niining kinabuhia. Dili igo nga mudayon lang ta ingon og kay buhi pamantaron nan pahimos lang ta kini kay ini kamatay nato wa na. Now paminaw na ay tumong og tuyo kining tanan. All of this has a purpose. Kung usay ikaw katawo nga wa pa makahimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, ang tuyo ug plano sa Dios alang kanimo mao nga makaabot ka sa paghimo nimo sa maong desisyon sa pagdawat kang Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas pinaagi sa pagtuo lamang kaniya. Ug sa laing bahin kung ikaw usa na ka magtutuo, doon na po'y tuyo ang Diyos alang kanimo nining kinabuhia. Ang tumong sa Dios kanimo mao nga makakabot unta ka sa kahingpitan sa imong espirituhanon nga kinabuhi tungod kay suma sa ato nang gitun-an ang tinuod nga Kristohanon aduna na siya kapilian sa pagpadagan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Pwede siyang manginabuhing espiritual, pwede po siyang manginabuhing karnal. Kanang mga terminuha o panultihuna, kinutlo, kinigikan sa balaang kasulatan. Ug ang kinabuhing karnal, di ka na normal alang sa usa ka magtutuo. Abnormal ka ng matang sa pagkinabuhi. Kay ang usa ka tinuod nga Kristohanon, kinahanglan nga iya nang ipahiluna, ipahigayon ang iyang kinabuhi diha sa kahayag sa espirituhanon nga pamaagi ug sa espiritual nga mga pagsangkap alang sa maong kinabuhi. Busa, ang atong pagtuon bahin ni ining mga panalangin, blessings, nagapasabot kini nato nga dunay sangputanan ang espiritual nga kinabuhi sa usa ka magtutuo. Dunay sangputanan kini samtang aniya pa siya din hinining kinabuhia, ug ang sangputanan mao kanang gitawag tag paghamtong na sa espiritual nga kinabuhi. Spiritual maturity. The superior quality of the mature believer's life is a testimony to divine grace. All the mature Christian has and is depends entirely on Christ's saving work and His gift of the divine dynasphere. Iya kining gasa alang kanatong mga magtutuo, kining ginganlan ta og divine dynasphere. Kaya bigod nimo, ang kaluwasan wa nato paningkamuti sanglit ang kaluwasan pinaagi man sa grasya. Gusto? Kinigong mga terminuha, mga pulunga sama sa kaluwasan, grasya, uban pa, murag na familiar na tagmaayo ni nila. Pero ang nakaapan lang, kay napay uban kanato nga wa pagyoy, pagkahibaw o pagkatuhog sa mga buot ipasabot nila. Di ba? Pananglitan sa pulong kaluwasan. Unsa man gyud ipasabot niya na nga familiar kayong pulong. Well, ang kaluwasan as i-review, kay kini review man lang, ang kaluwasan nga gisgutan sa pulong sa Dios mao ang pag-angkon nimo sa kinabuhing wa nay katapusan. Pinaagi sa pag-angkon nimo nga si Ginoong Jesucristo imong personal nga manluluwas. Ang grasya mao ang gihatag sa Dios.
tanan nga gihatag sa Dios nganhi kanatong mga tao aron wa natay lain pang buhaton. So, when we talk about salvation, ang kaluwasan resulta kana sa grasya sa Dios nga tungod niya na di mahimo nga maningkamot ka aron ka maluwas, sanglit ang kaluwasan usaman kini sa gitunol, gitagana sa Dios nga rikan nato, gumikan kana sa iyang grasya. Nakasabot ka? Busa, kung ikaw usa na ka magtutuo karon, if you are now a believer, kining mao nga prinsipyo nagapasabot ka nato nga ang imong kinabuhi ug ang imong pagkinabuhi nini karong higayuna at this point in time, kinahanglan nga imong isandig kining tanan ngadto sa Dios. Apan dili kini usa ka literal nga pagsandig nga sa ingon mo lingkod ka na lang. Ato man ning gisubli paghisgot ning prinsipyo ha. Wa ni magpasabot nga mulingkod ug magmika ka na lang murag si Juan Tamad nga maghuwat og mahog ang bunga sa kahoy, wa na magpasabot ana. Ang prinsipyo bahay niini mao nga gikinahanglan nga nahibaw ka kung unsa ang giandam sa Dios alang kanato aron makahibaw pud ta kung unsa ang mga butang, unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang kanato aron mahibaw ta unsaon paggamit ug kanus-a kini gamita ug unsa man ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. Apan subo huna-hunaon nga naay bagang duot sa mga magtutuo karon ang wa lang gyud magpakabada, wa lang gyud manumbaling dining maong kahimtang kay lagi kini sila nagasalig naman kay kuno luwas naman sila, apan wa man nila makita nga ang Dios nag-andam, nagtagana pa ug mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. Ang kaluwasan, by the way, sinugdanan ra na sa imong kinabuhi dinhi. Apan naghatag pa ang Dios og labaw pa ana alang sa imong kinabuhi dinhi. God can prosper a spiritually mature believer with a maximum expression of love because he now has capacity to appreciate God's blessings without forgetting their source. Nga dili kalimtan niya ang tinubdan sa maong mga pagsangkap o mga panalangin. Kinahanglan tas pag hinumdom bahin sa bertud, the virtue nga naangkon sa kamagtotoo. Kining gugma, this love that we are talking here about, mao kining gugma ha, nga way labot niya na ang pagbati. Emotion has absolutely nothing to do with that kind of love. Timan ni ka lang. This kind of love, this love of God for you, believer, emotion, ang pagbati, has absolutely nothing to do with this kind of love. Do you know why? Naibaw ka bang ano? Because this kind of love is a mental attitude kind of love. Nagasumikad, nagagikan kining gugmaha sa imong pangunauna o sa imong pangisip. You see, sa atong pag-angay, pagigugma o mga butang, mga kahimtangan, mga kalampusan bakas kinabuhi, ang pagbati man natural ang atong gamiton, di ba? Apan kung bahin na sa unsay gisgutan sa balaang kasulatan, wa gyoy pagbati ang naapil niya ng bahina. Kaya ang gihatagan ni pasiyona o gipakadak-an niya na mauman ang kahimtang sa pangunahuna. It's in the mind ang atong pangisip. So, kung bahig paghatag, giving, it's a matter of mental attitude ka na. Ang imong gugma o paghigugma, kahimtang sa pangunahuna ka na. Ang pagkabot nimo kalipay sa imong Kristohanong pagkinabuhi,
kahimtang sa panghunahuna ka na. Balikon ko sa pagingon, wa gyoy labot ang pagbati niya na wala. Emotion is practically, absolutely out of the picture ni anang bahina. And therefore, when we talk about the divine sphere, we are talking about one of God's grace provision alang kanatong tanang mga magtotoo without exception. Ayaw kalimot nga kining divine sphere pagsangkap kini sa Dios alang kanato nga maoy normal nga dapit puloy-anan, normal residence of all believers. O kining maong dapit puloy-anan natong mga magtotoo usa ka mental attitude kahimtang sa panghuna-una kana. Kaya bigud nimo igsoong magtotoo, basig nakalimot ka, ang kinabuhing Kristohanon usa ka matang sa panghuna-una. The Christian life is a mental attitude life. Ug sublion ta sa paghatag og emphasis bahin sa divine sphere nga pagsangkap sa Dios kini alang sa tanang mga magtotoo nga pagsangkap. Nga diin sa dihang kitang mga magtotoo magapuyo diha sa sod niya na kita pagagamhan sa Espiritu Santo, we will be filled by the Holy Spirit, na kita'y pakigambitay sa Dios, fellowship with God, ug nagahatag kanato kining dapita sa katakos sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. It enables us to keep on keeping on our spiritual momentum, pagbuylo sa atong espirituanong pagkinabuhi. Ug maora kini ang dapit in our mind, maora kini dapit nga diha sa sod sa atong pangisip. It's a mental attitude lagi nga magahatag kanatong mga magtotoo sa kahigayunan, sa pagsibog sa unahan sa atong espirituhanong kinabuhi, hangtod nga makabot na gyud nato ang ang o stage of spiritual maturity, otherwise called the capacity stage. This stage is the very stage nga maangkon mo na ang katakos sa pagdawat o pagpahimulos sa mga panalangin nga gitawag og escrow blessings. Namaw na. Capacity stage for capacity for happiness, capacity for love, in short, capacity for life. Nakikatakos sa pagkinabuhi. So, sa ato nagiingon kanimo igsuong magtotoo, fellow believer, ang divine dynasphere maoray dapit puloy-anan, residence, nga gipahiluna sa Dios, giandam sa Dios alang kanatong mga magtotoo, samtang ania pa kita dinis kalibutan. This is the only place where there is peace, there is rest. Everything and everywhere outside of it, there is no peace. There is no stability. It's restless. Now, this place of God's power, ang divine dynasphere, dapat nga may gahom sa Diyos, which is now termed as the divine dynasphere, anaa diha nimo masinati ang pagkatinaw, pagkatataw sa gahom sa pulong sa Dios. Kaya nga naman, tungod kay maoraning dapitan ng kalibutana ang considered as a perfect environment, ug di lang kay kana masinati mo diha kung unsa ka tinuod kamatuod sa gahom sa pulong sa Dios. At hanggang kana kung usa ka teksto sa Biblia nga magapapatuod nga masinati mo ang pag-angkon o kusog o kaligunan sa imong pagkamagtotoo ni Ginoong Kristo. Diha sa Filipos 4:13, Philippians 4:13. Sa in English kini nagkanayon og I can do all things through Christ who strengthens me. Abi nimo, diha sa sod sa divine dynasphere, ana diha masinati mo
ang kadasig, kadaugan, kamabulokon, kulbahinam sa imong Kristohanong kinabuhi. Sulay ragon. Sulay. Panmutanan na po katingalik, unsaon gud nato pagsuway ana? Well, of course, moagi kas patakaran, pamaagi, protokol sa plano sa Dios. Unas tanan, ang tao kinahanglang moagi sa pagdungog, pagpumatis maayong balita sa kaluwasan. Mao man kini ang aynon ta basic step. Makadungog siya sa maayong balita sa kaluwasan ug human niya madunggi ug masabti ang kahulugan sa gospel, unsang iyang buhaton. Iyang either siya mudawat o musalikway. Kung iyang dawaton si Kristo, ingon nga iyang personal nga manluluwas, ginamit of course ang iyang kabubuton diha. Mingon siya, mudawat ko. That means kinabubuton ang iyang pagtuo kang Kristo. O kay iya man ang gibuhat, mituon naman siya, diha siya maluwas. Hatagan siya kinabuhing wa na'y katapusan. Sigurado na siyang mahilangit. Kay nahimo naman siyang anak sa Diyos, pinaagi sa iyang pagtuo kang Kristo, mga buhat 16:31. Human siya maluwas, kinahanglan siyang musunod sa mando sa Diyos diha sa 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon siya sa Diyos sa iyang kinabuhing Kristohanon, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos on a daily basis. Dungga ka na. Isilsil ka na. Nga it should be on a daily basis. Dili kay magputol-putol, mga sinimana, binuan, tinuig. On a daily basis. Ug hangtod malampasan niya ang iyang pagkabatang masuso, kaya na siya magsugod, baby believer, ngadto na sa pagkabayong-bayong kung laki siya, o pagkatalagita kung bahay siya, hangtod makabot na niya ang pagkahamtong spiritual maturity, ug kana ang stage of capacity to receive blessings from God. Diha na niya mahimaya ang Diyos. Diha anang dapitan niya mahimaya ang Diyos. God is glorified. Nakasabot ka ba ito? Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. O gidapit ka gihapon sa pagpadayon sa imong pagsunod, pagsubay nining atong series of Bible studies through the YouTube or Facebook ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, ayaw si Piata ang sumpay din sa sunod nga higayon. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service today to anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when he went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to him and judged. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in his own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now wide open. How do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think.
Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming these sentences in thought only, inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Let us pray. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. We pray that you challenge us by these things, for we ask it in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.